Tungod sa gadaghan sa mga inactive o delinquent accounts nga konsumante sa Cagayan de Oro City Water District, nagtanyag karon ang maumbuhatan og Amnesty and Bill Easement Program aron matabangan ang mga konsumante. Ang detalye sa report ni James Paulo Yang. Gibutyag sa nagdumala sa Cagayan de Oro City Water District kon COWD nga pipila ka mga account sa mga konsumante ang inactive na tungod sa dugay nga panahon nga wala na atiman ang ilang bayronon sa konsumo sa tubig. Nasayran sab nga pipila ang delinquent accounts o delayed ang pagbayad sa ilang bill sa tubig. Tungod niini, kapin 600 million pesos pa kuno ang amount nga kolektahonon karon sa COWD gikan sa maong mga accounts. Busa nagtanyag ang COWD o Amnesty and Bill Easement Program aron matabangan ang mga konsumante. Kung ang imong utang kaniyan to before ka naputlan 500 to 5,000, you only pay 10%. So that's just 500. Ato lang dahil hisgutan under the policy, 24 months i-resolve nimo or imong pagabayaran in installment ang imong obligasyon. Staggered Whole value. amount na rin, sir. Yes, the whole amount. So, while nagbayad ka 10% or sometime nakabayad ka lang og 10%, ibalik ka na sa linya sa tubig. Samtang ang delinquent accounts nga 10,000 pesos hangtod 50,000 pesos, 5% lang niini ang bayran isip down payment o mamahimong isettle ang balanse sulod sa 36 months o tulo ka tuig. Ang maong programa gikalipay sa pipila ka konsumante. Usahay ma-delayed kay kining kuan ang pangitaon sa pagbayad. Sa ako lugar maayo na nga mawala ang penalty kay kining atong kawadon wala tay ika-intact nga ikabayad. Hangtod December 2025 ang pagdawat sa COWD sa mga konsumante nga buot mo avail sa Bill Easement Program. Aghat nila nga mobisita sa ilang buhatan aron magiyahan sa proseso. Kauban si Roland Cañas, James Paulo Yap, 1 Mindanao.